Gumpiyagan daw. Mayong adlaw mga idol, luto ta og kaldereta nga pato mga idol, simple lang gud. Daghan-daghanon tog oil. Luya mga idol, daghan. Oh. Itong isunod ning bawang og sibuyas mga idol. Mga idol, ako nang ilunod. Oh. Dami kini mga idol, oh. Kini mga idol, oh. Bisinan gamay. Paminta mga idol. Prito na ko mga idol, oh. Oyster. Bell pepper mga idol. Naratong sauce mga idol. Para palami. Oh. Ara mga idol, atong simple nga kaldereta mga idol, oh. Isang takloban eh, 3 to 5 minutes luto na mga idol. Ara mga idol. Luto na mga idol, oh. Ready na ni. Welcome back mga kabanat. Nara ang atong kaldereta nga pato mga idol. Simple pero yummy. Salamat sa grasya Ginoo. Before ta mag-start for today's mukbang mga idol, shout out sa kang Aljon de la Cruz diya sa Qatar. Shout out po idol. Aljon de la Cruz diyan sa Qatar. Ingat po idol. Kasi nasa malayo ka na idol. Sige hulat mga bay. Manimo na punta mga bay. Laman loob mga bayo. Humok mga idol. Ako muning gilat-andaan. Usan ako gikaldereta. Manita mga patro subanon din. Kaya pinduta mo. Humok mga idol. Lami. So wala pa kaon diha mga idol. Dungan ta. Nagsuod ako kayo. Pagkahumuka. Wala di baho mga idol. Paglata na ko kanina, dukdukan ako dagdaghang luya. Okay kayo? Cuma sa mga OFW dia kaon dyan mo saktong oras mga idol. Layo na ba na diya. Kung may pamilya nga maka tabang ni makatiman. Ang aroma sa sibuyas ug bawang mulabog yun. Ang luya. Yummy mga idol.
Pero, unod. Ano yung nakanindot sa karne sa pato mga idol, kay tanto kog unod ba. Samot na nignay green peas, patata o karot, samot. Dami na gani nga simple ra pagkaluto nako. Gastos naman kayo mga idol og daghan ng paglamas. Mura maghapon kauna. Mura gihapon lamia. Banat mga idol. Lawas puhunan. Unod ko. Kaya na itong tangya sa bag mga idol eh. Nalipay ko nga na hiubos ko mga idol. Ang iyang gikasuko kay nanodong gi-appeal na kugpos ang katong sa family planning ba. Ako siyang giinan nga wala man po na ko gi-appeal og post imong picture ma'am. Di na gid siya maminaw eh. Suko kayo. Giingnan pa ko nga gaupaw lang daw ang agin ako. Grabe, bahan na. Sige lang. Test nakatabang ko niya. Lamig jud mga idol. Ako mga anak, busog kayo. Ipaunan ako kaon. Kanigapon ang sudan. Ito mga idol.
Kita-kita ta sunod video mga kabanat. God bless ninyong tanan og have a nice day. Bye-bye.